Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. So kadali kay mga higala ha. Bino mag-change lang taog eyeglasses kay may kayo ang litra arita sa ato ang sinaligan. Ayan. Ano, bino may gala adlaw karon nga unsa matarong adlaw pizza okay no wala pizza ko na ni mahigala pizza 13 na ni no pizza 13 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Ayan no so wala bisperas na mga higala sa Valentine's Day ug mga adlaw. Ayan, no? So, mahalamay mudto na. Ug nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Bay na mga higala, no? Ato di nga timbayaon ug ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apong mga igsuong mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pag-Sibya. Kadali mahigala ha kay medyo init kay tanan. Nahala mahigala. Daghan kayo mga interference. Bino ari na ta mahigala sa ato nga kining CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Bino mahigala, Pope Francis to the US bishops amid mass deportations, dignity of migrants comes first. No, managaroy pahimangno sa ato ang talahurong Santo Papa ngadto sa US governments ngadto sa mga US bishops no nga tinuod katungod man lagi na sa Amerika nga ipang-deport katong mga illegal aliens pero kinahanglan nga ang dignidad sa mga migrants di gihapon walaon. Atong gihapon nga ipakita nga mga tao ning ato ang kuan dili ni sila mga hayupan no nga murag ato bang gipang-abog ng mga tao ni so they should always be treated with dignity no mao kana mahigala ang hangyo usab sa atong talahorong Santo Papa ngadto sa US bishops or sa US government. Balita mga higala, gikan gihapon sa Vatican, Pope Francis on Tuesday added the September 5 feast of the Saint Teresa of Calcutta to the Catholic Church liturgical calendar as an optional memorial. Nato pa ang kapistahan ni Santa Teresa sa Calcutta, no, sa Calcutta, giapil na gyud no mismo ni Pope Francis sa liturgical calendar nato no muna nga mahimong optional memorial o ang maong kapistahan no ni Mother Teresa. Mahigala no balita sa CBCP, the CBCP has approved an alternative Filipino version of the Hail Mary. No na bag-ong kuan mahigala no Filipino version ang Hail Mary no. Bino kuan kanang Filipino version na matud pa giaprobahan na sa CBCP no ang bag-ong Filipinong version ng Aba Ginoong Maria or Maghimaya ka Maria or Hail Mary full of grace. Bino ato lang unya kanang ipasabot mga higala o apil na sa atong catechism. No? Mao gadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Binoari na ta mahigala sa atong Saint of the Day, February 13. Bueno ang ato karon nga santo karong adlaw bisag walay nangutana. Doon na may si kuan ba sa akong amigo nga higala nga banggiitan pod mga higala nga kuan nga broadcaster si Brother Jones Manaban moingon maguni si Brother Jones nga ang atong oras bisag way nangutana mao punta no maingon punta nga ang atong
santo bisag way nangutana mao kini si San Benigno. Yan dili Benigno. February 13 ang ato ang karong santo mao si San Benigno. Bueno mga higala, usa kini siya ka martir, no? Dito sa Italy during sa panahon ni Emperador Diocletiano, no? Bueno nahimo kining iyang giula gyud mga higala ang iyahang dugo, no? Tungod og alang sa pagtuong Kristohanon, no? Kini si San Benigno, iya namatay in taon kini siya dito sa Umbria, Italy. Ayan, no? May mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas, pangayoon nato, no? Pangayoon nato ang kining atong pangayoon mahigala, no? Ang mga pag-ampo ni San Benigno. Bino balik-balikan na itong CBCP News mahigala, no? CBCP issues alternative Filipino version of Hail Mary. The Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, has approved an alternative Filipino version of the Hail Mary. The Ave Maria was approved during the CBCP's recent plenary assembly as an alternative to the Tagalog-based Aba Ginoong Maria. Ano? Si Monsignor Bernardino Pantin, CBCP Secretary General, emphasized that the new translation does not replaces the old version but provides a more faithful and accurate rendition of the original Latin text. No, sa do pa wala din yung giilisan. Gidugangan ra og bag-o nga matud pa version ang mao natong pagampo, no, ang maghimaya ka Maria. May gala, no, padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ini kabudtuhon ug ari na ta manghigala sa ato ang mga pangutana. Okay, no? Pangutana sa usa ka awit. Okay, pader unsa man ning gitawag nato og sacred tradition? No, pangutana. Kini nga sacred tradition pader. Ano? Abay, no, kining mga sacred tradition nato, no, nga numang ato man kining nahibawan, giwali man kini sa mga apostoles, giwali ba kini sa mga apostoles, ug nahimo kining sacred tradition, no? Sa ato pa kini di ang sacred tradition, giwali kini sa mga apostoles, wala kini nila gisulat, no? Nahimo kining pagtulunan nga wala gisulat kay giwali raman. Na naunsa maning mga pagtulon-ana, no? Number 1 is Trinity, kining Santissima Trinidad, no? Giwali kini sa mga apostoles apan wala ra gisulat, gitudlo ra ba? Incarnation, ang pagpakatao sa atong Ginoong Jesucristo. Number 3, infant baptism and baptismal regeneration. O yan, no? The real presence of Christ in the Eucharist and the Eucharistic sacrifice. Mary's perpetual virginity, great holiness, and dormition, and prayer for the dead, veneration and intercession of Mary and the saints, and of course, liturgical worship. No, kining mga pagtulunan na mga higala, wala ni nila gisulat, pero ilan ang gitudlo sa mga apostoles. Muna siyang gitawag og tradition, sacred tradition. Sa ganito, Trinity, Incarnation, Infant Baptism, kining real presence of Christ in the Eucharist and the Eucharistic sacrifice, Mary's perpetual virginity, great holiness and dormition, and prayer for the dead, veneration and intercession of Mary and the saints. Of course, liturgical worship. Ano? So pangapangutana kita unsa man kining tradition day pader. In English, the apostles for 400 years taught orally. It was only on year 392 and 393 and 397 AD nga ang simbahan iyang gihiusa ang 27 ka mga testamento, no, kanang mga libro sa New Testament through the Council of Rome, Hippo and Carthage. No, kung atong basahon mga higala sa John chapter 16 verse 12 to 13,
Daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo apan karon dili pa kamo makasabot niini. Apan inig abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili sa magsulti sa iyang sa iyahang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyahang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. No, nga in 382 AD, Pope Damasus asked the Council of Rome, the council where the canon of the Bible was first established, declared the following: if anyone denies that the Father is eternal, that the Son is eternal, and that the Holy Spirit is eternal, he is heretic. If anyone says that the Son of Man made flesh was not in heaven with the Father while he was on earth, he is a heretic. If anyone denies that the Holy Spirit has all power and knows all things and is everywhere, just as the Father and the Son, he is heretic. So nga, during the 11th Synod of Toledo in Spain, 675 AD, the Holy Catholic Church declared the following: we confess and we believe that the holy and incredible indescribable, firmly Father, Son, and the Holy Spirit is one, only God in His nature, a single substance, a single nature, single majesty and power. We acknowledge Trinity in the distinction of persons. We profess unity because of the nature of the substance. The three as one, as a nature that is, not is a person. Nevertheless, these three persons are not to be considered separable, since we believe that no one of them existed or at any time affected anything before the other, and the other or without the other. Ayan, no? Sa Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 5, hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao ang Dios. Sigugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok manimong kasing-kasing, kalag o kusog. Ayan, no? So nguna mahigala, no? Ang usa sa mga tradisyon nga gitudlo kanato sa atong simbahan. Okay, no? So manay gitawag nato og usa sa mga lig-on kaayo nga tradisyon nga gitudlo kanato sa atong simbahan Katoliko, ang gitawag nato Trinity. Abi, no? Ang uban pod mga higala, no, ato na po ning i-discuss ang uban nato nga mga tradisyon, pero ang ato karon nga i-discuss mao kining sacred tradition, no? Abi, no? Unsa ganito ng sacred tradition in English? The apostles for 4 years taught orally. It was only on 392, 398, and 397 AD nga ang simbahan iyang gihusa ang 27 ka mga libro sa New Testament through the Council of Rome, Hippo, and Carthage. Ato pa, mas dinaghan day kayo, no? Mas daghan kayong gipangtudlo ang mga apostoles nga wala masulat, kay 400 years ba silang nanudlo orally. Naunya ang mao kini nga ang mas nauna gid ay, no? Mas nauna ang kini mga sacred tradition kaysa mga sinulat, kay ang mga apostoles mismo wala man lagi ito sila manung magsulat, no? Dito raman panahon sa 392, 398 ug 392, 393, 397 AD nga gihimo ang maong nagisulat ang New Testament. Ang uban, of course, ang Old Testament nasulat na kay karaan man na nga mga basahon, no? Abino din na lang mo nakita ko to, balik-balik ka na to ng mga mahigala, ha, kining ato ang pagtulunan karon o nang hinaot kita nga ana ang kamungtanan sa Kapiskay panglawas o sa ako nang ginaingon pitsa 13 karon bisperas na sa fiestas sa mga kasing bulan sa kasing-kasing, no? Valentine's Day ug mga adlaw February 14. So advance happy Valentine's kanaton tanan. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.